Hi guys, dami daghang galang-galang. Grabe dahong alya na rang daghana. Kaya kaila galang-galang. Sayaw na Galang-galang gikan og Valencia. Las latik, kinsa naglatik gali. Sa Boy. Ito guys. Ani isa golday. Bukang ka be? Folio ra. Bukang ka? Sige. Wa. Bye. Bawa ning usa. Musina. Mura ni na musina, utana pag dali. Sige, bye. Uy, diurok mo na nimo. Mas nga kita kanin ko no kay sira ko nang wilan sa bata. Pagkabtan day kuno floor. Pero sa dagbak, aw ka, sa dagbaka. Ang santo ninyo, sabon. Bawo. Puro man bukog. Nara hinugas. Dari pa mong kuning sa Ha? nang lalay. Nada siya baka. Nag-iham sila tay no. Tay. Nag-iham sila ng lalay no. Nag-iham sila ng lalay baka. Ilang ayuni da ito. Tay no. Ilang ayuni. Kasi lukuan mo diha. Tayo papreso. Kinsa? Ikay nanawag. Ngikit sa man. Kitsa ro nanawag. Ikaw. Mo lagi ko. Asa mo ko nagtawag. Okay. Ha? Gahapon ba uwan nito sa kabalisan. Ang manok sa nilang atimirag ni Kuya Barok nakita na nga nabugmo nagpatay daw man sa bana. Namatay dai. Natay dok ko. Mutabok ko nga uwan. Ibo nang gibungan. Ha? Gibungan ron tani mo. Magbuon karon sa gato mga manok, mga rasa. Gitiwa. Diway tao gila ha. Gitiwasan nila. Tuwasan ko no karon. Ang manok. Nakonsensya man ko kay ako man din nakakita nga gaaway daw na tabangag. May tao. Sige ba? Oh, na, wahin na. Lino. Mi as. Rang naghanap si pinjong pamalit. Makinagana din atong manok ko ba. Pila pwede palitan ito eh. 5 na usa. 50 ka buok dito, kay 50 ang bayaran. Dani tag-jeans ning nani. 5 ra dito. Merkado na eh. Di. Online. Ini mga tao ra ini. Ha? Ato na mga Tiyo. Namas. Nasi. Gaji. Gara. Si? Ha? Injong binaji. Binajing nanay. Yung murarap ni nanay. Ningkot tayo kay. Ha? Inom ginagmay. Nana kita nito. Limi kay koduhan ko. Inom ginagmay. Buo ko. Ato lang. Tug. Kita mo sa maili. Buo ko na. Di man, wala may tao na. Asa mo? Ano, tagay mo. Tagay na rin ba? Galang-galang. Uy, tagay Tagay galang-galang. Maninoy. Di maninoy ni. Ang aris ni nanay ba nawa? Nawad ani jag pag-asa nga makitaan pa. Ya. Ang sapatos ni Lexi kay naguba man natus gawas. Ya. Ang gitan-aw. Pag nga na pa namang Lexi kay na may ning sihag sa juta. Gidya ding aris nanay. Ni mas nya ada ado na lagi to pangita kay di na tumakitaan. Ang mga amoy ko. Hoy, dari ka kang interviewon, kamusta pag-eskwela? Hindi siya imong sir. Ka JJ dito Kapit na kakakyan na tayo Ha? na. Kapit na kakakyan tayo na. Ginoo ko. Ay hindi grades dito. Hapit na ko gaslon. Wa ang gali uya baka sila na hinuon. Ha? Hoy. Hoy uya baka sila na hinuon. Panawan na sa matang piin tayo. Na. Wali mo la paruhay mo sir. Kapit na tayo na. Hapit ra. Ha? Saan man eh?
Isus ko gino ko nagdabos bating mga panda ani pang bitukon ta na rin madugay. Yung bigtag ko ni. Grabe pan pa imo siya ta. Baw na lang. Sa auto ni Julie, itong bisitang kung kita kita video na dapat naman video kita sila. Sa unang ko. Entertainer. Wala ko lang pa entertainer, no? Buing na taan eh. Nama ka na to. Uwaw ko. Nama ka. Kamusta naman ka langga? Nama magkangan. Ba't ko kasabutan ni Jang Giupi nun sa ni? Para maganggi sa ate. Ito na to, karig ko ka na ni Jang ha. Enggak na. Yung anay masakit lo dili sa akin. Lamig ko na din Hindi, anak. Ilinirong gamit. Atong taong pauwan na. Na. Uwan na gali. Yan nga na ay patak-patak na yung ginagmay nga na chuchutin. Mansan na kuha na kunipon na Teresa. Man siya kagwar kanya pon. Nakakakaon. Kausap pa ko Teresa. Bisa nagbayad niya. Uy, gwapo mo kayo. Ito mo no. Style na ko nakita nga na. Pura gwapo. Di, kuha na pugot. Isugba na, baga na kahit gani. Ha? Para mo hamis og di mandag tumindong naong guys. Dia order na mo dato sa TikTok ni Mama Jole. Arong itong mga naong Mama Intan. Di ma dili maarson. Ciao. Dili mga arson na yung nga naong. Mga padok. Kita mo naong ni Ate Ali og mananghilin og Ate Jole. Hamimis, bros habibi, lupigas habibi. Muri nila gamit. Ha? Mga nagigamit Ate Ali ganihan ang nilok ko na siya. Namay nga na daan. Mao din nalamig naong sa katuang kauban to Cebu kay mo din niyang gamit. Kuna din. Tiguang na to pala ida dito Tilina. Imura lang taray nga no. Isa na, Sunscreen cream 60 ml. Imo aday oh. Di, Teresa. Ano man? Bata ko tayo. Bata balik ka. Pila din mong edad? Ha? Minsan lang Di, pila mong edad? mag-isipin na. Na, ginoo ko, mag-11. Taka-taka, aram ka. Ha? Nang, na imong yan nang. Grabe, manang mura na magdabyana. Mag-diet nang. Okay, wala na na mamaunang. Mura na mo sa imig, iksuon. Lala, anong muuta. Nasaan ko yung unan doon? Nainganin ni mo nang? Wa. Taga itong baji ba? Pwede. Hindi na tapakan tao ila. Isa na yung iturang mo na kunipon na Teresa. Sura. Mura nagkaspuam. Babalo. Sa Teresa? Mura kay babalo. Ano mama ko babalo Teresa? Babalo Teresa. Mura na to. Kulot naman yung buhok. Uy, pangimasa. Magpajama ka. Gaya, Naku Teresa. ang kusina. Aw, sina. Ang tighiwa na to kay taga ano nang Valencia man ang ano nang tino. Oh, tas gawas. Kani naman, may lain. Ano, nag-vlog pa tayo? Tay. Kuya mo na kag kusinira. Taga maribuhok og Valencia day. Dadi, hindi ko sinira. Panganira Dala, dito. kami. Nasa rimang tangyapon. Bitaon sa pamunan lutuon tayo. Amo May sidan. Kay ilunod ni. Ilunod dan. Ato ko naman ang Nari ngilin. ko patroy? Manis ya? Lami like kag luto na. Ping. Ping puwa. Tilaw. Tilawig lutong manang tim eh. Tilawig lutong manang. Galig makauyab ka, makatilaw. Ayos mo ko naglangan kay mas ini. Ang tanong ta kong bibo. Nya? Kanog bibo. Butanaw ka te? Sumuna sila. O, nag-uwan? Tanaw ta. Nakabibo ta. Ay, ka lagi ka sa aksi yati di. Tawag gaging na Hindi ko bang Roy? Bibo. Bato manang kay witik kaluto. Hala, ikaw magdungan taon ako Eh, sa. iro na ba ni?
Iskot sa balik. Isa. Iro ra ba niti? Hi guys, magagabi. Yapag na. Next pa lang hilin. Okay na ka mabidyohan? Oh, okay na, uy. Namita ka ba? Hindi ka. Ay, suwan mo dahil. Nalay kay manok ti ime. Pinanggal sa ilan na. Ate man po na man, nay. Na ako rin, sa dandani. Ano na rin, anay? Tama yun lang. Buda. Magpagluto na itong bahay ikaw. Luto. Ilabag na din na. Hani na nay, karning baka? Ari, may dadari guys. Oo, Sila yung na. mga giluto. Gudang itata ni Roy. Manang kailan may namagbayo. Kung ano nagkuhan na, pintuan. Lakalo be. Luto. Mami na kalami. Ha? Padong na nay. Kalami? Adtura, dadto, adto tiwas. Isa may mulit na kamera diha. Hmm? Ay, mas ganda kamera. I wanna get it to believe in my... Dali na te! Kailan na nahihili na ako. Kuhat pa sa mga siguro. Kaya tabi ko mukha lang. Ano to? Isa tilit dahil. Ate Julie? Dali na te. Dahil na pinta. Ay, kung magkadami kita. Alam niya si Kumo sa lima. Suman na nila. Ramay ito ng bahay. Huwag magbuhat, isa kayo magtakutang ka. Suman na extra. Huwag kang galing. Gabi. Parito soft drinks ay. Ang kapuhag mong kanyang, pagkaluto lang. Wapo dyan, basta ayot na siya ang bahay makaam. Kuya. Ang kapuhag, pagkaluto mo lang. Ano, wala mong rin ako. Pati din. Sit down. Ay, busog ka. Ay, guys, may bisita na. Basas ka. Busog puti ba? Kuha ko ginanon nante. Ginamos. Mga vlogger ni nasa Asa susunan. man. Ginamos si Paul. Vlogger ka na, vlogger. Tokay vlogger ka kaon. Bahalag di Bahalag di makakaon, basta kayo makasigig bit-bit sa cellphone. Mga to na ka. Basta kay. Basta kayo makahay guys. Baka video. Bahalag di makakaon, basta kayo makahay guys. Hey guys, la. Di ba ka bala ko mag. Isa na to na rin bahay ni Manangilin. Dali na mong bista ta. Grabe na kasalan. Oh, dahil. Ito yung baka dito nang dagan to. Baka. Bakakon. Baka ko. Pero mong baka dati. Baka. Dapay daga na rin nagkaon. Manangilin, kinanay mo hapon. Ano rin na mo nakatood. Apa sa nagatuon? Kanang nalabay, hunong, dari kaon lamanang. Kalamang kanina. Mabubuan sila. Dali. Uwan para to. Tugnaw, sinusik pa nang. Isutso. Hindi ko na na. Uy, ating tabangan. Lagi din. Kisa na nang order. Magila. Yoyo. Mana yoyo? Yapon guys. Silpong man lang. Muli man lagi sini. Kita ko na mo. Kau ginamos. Kay. La egreleyon? Nasa lay baboy. Madlok mataktan ng baboy. Oh, dali. Kaon na. Tan-om ka kasi babaw. Boy, ato kay burak ka kanta. Ari lingkod be. Abay lang nagpili. Uy. Uy, sir. Simbahan ba simbahan? Ada simbahan sa puntang? Oo, bilis. Baboy. Ubus at simbahan. Ano ba nigliko? Simbahan nigliko. Amo ta pamuliko. Dira kabot lamang yo. Oh. Ito. Dapat la Bernadette. Oo, di na tapad. Uniunin taga. Ilang na. Ano kita mo ginamos? Ari lang ka be, ano sa ate be? Uy, abi ra ko. Ito ba yung luto ba si Rita? Asa di si? Ari ko na be. Mga ni Bernadette? Risa?
Oh, balge. Maris? Managit. Bagindi. Oo, Marit. Silingan. Kasi Marit ba? Marit. Siligan sila. Lalagi yan. Ilang puta na palit nila. Ano nag-i-upload si Marit nga bahay ni Jaya? Inani? Oo, kana. Inani or pinalit mo na? Pinalit. Sige mo trabaho. Pinalit na no. Inani. Ilang nang yung ta na iba. Dali mo, kag bata. Supog kaon ka. Kami sali po kita. Mas bay. Na Bili ako. Pila ko po. Unja pa. Kasi nasa manok. Anak man. Tindahan ko na kita. Patidit. wala Kaya ba? bisita na ni kaon. Manang. Para kita wala na sa syudad. Kaya itong pinamigyan na. Kani mo lamit. Tuslo agi na mas. Kani. Kubaw. Para may tao ka nang may tao na. Ikaw di ay. Mga pinag-roy siya. Tinta. Kami na soy. Naligo. oh. Morning, Dad. Blor. Ako man ang tagay-luto. Tidulay. Pangkaon. Oo, nabusog ko dalang-dalang. Ang akin ko na. Ano yun? Di ah. Dalang ako te. Nagkasulod kasi ko. Dani. Kung tagluto ba? Kasi man ako nagkabasa ng nagluto tagluto. Na siluto ba? Da. Mo na kay panawag lagi panihapon na. Di pa niya po wala manukok ni tanan dahil nukok gud. Isa ko mo bara ko na na, manghuli na ko. Kay gagdag. Mo na. Hindi ko kumakaon mo ko galang-galang. Di. Sugoon ko kang nanahilin be. Og nay manglabay ipahapit na kuno dari. Kay nada pa. Kaadoy sugo ah. Sugo man. Mana? Ano bigo? Morning. Ang awon ko. Hindi pa din. Diyan kita subdon kanina. Hmm? Ang nakangin ka to borders nga mga arte. Planto pa tag subdon so pang salad. Mao karon. Gutom di ay. Gutom di ay na mas mo sa ka. Ay tamo ko an. Tudis. Kung naglamaw, to this lang sa Betul. sa kalatang to dito gutom. Kinay ng makaroni na. Makaroni man. Manda. Tudis. Pa, dia mo borders na rin. Ako sa mo diwa na. Kami sa borders. Na adoy oh sugo ah. Asa mo pa daw ni magka na to mo dito sa mo biso mo? Di, jumba na. Kag ang kalingawan. Mawagin ka sa sumba? So palit ako no cookie. Ay to. Cook lamang duha ka kon. Duha ka 1.5 kay. Kuan mo nga mo? Duha ka 1.5 lang ug mara ko ban. Cook tanan kay. Ay ala ate. Sprite esa. Right, kasi ka Ilyas. Ilyas. Klaro Julia. Sige na ning te. Ini situ.